pabaka katong uyab pata magsigitag suroy fuente nagpakodak pata nagposing ka mura kag model ug ice candy pagkanindot unta inday kung kitang duha sa kanunay pero karon asa na asa ka sakit day mahinta malumos mong duhas dagat agay pagkahapdos day mahinta kanon mong duhas sa siya kahinumdum pa ba ka katong uyap pata magsige kag pangbangkas Jollibee samtang ako in town nagkaon sa imong bahon nga hupas na horbread ug piri pagkanindot unta inday kung kitang duha sa kanunay pero karon asa na asa ka asa na inday ang imong gugma ang gugma mo na para sa ako ara kalit kang nawaktang imo kong gibiyaan ni kuyo ka sa amigong una pagkasakit inday mahinta mamatay mo sa heart attack agay niresigyo dinday mahinta maliksan mong duha o track amigo mong uwagan agay pagkasakit inday mahinta maliksan mong duha o track agay niresigyo dinday mahinta maliksan mong duha o track kanang dako na track kanang dako na track mahinta maliksan mong duha o track kanang dako na track kanang dako na track mahinta maliksan mong duha o track